Hello guys, welcome back my channel, YouTube channel. Please subscribe and like this video. Karon magbisaya ta karong adlaw kay para may balaan daw sa mga subscriber ang mga Bisaya. Kay gusto sila Bisaya kung unsa daw kuno ako gipambutang sa akong uh, uh, slightly upgrade sa akong Raider G115. Ganyan, so mag-una ta sa atubangan. Gitawag niya og caliper, double brake master padlong sa caliper. Muna akong gamit karon. Muna siya karon dayon nagpalit ko og taas nga cable, brake hose. Kini nga brake hose para makita ninyo na kana muna siya padulong na siya diri sa likod nga caliper disc brake. Then ang akong shifter daghan na sa puy nangutana mga Bisaya gyapon kay nangutana nga giunsa daw kuno ni paghimo kay katong ning pinakaunang gawa sa Raider G God nga kinahanglan jud ka mo bracket kung magtaod kag shifter. So mo ni giin-anin ako siya mga guys para makita mo mga Bisaya. Muna siya gikating na ko tong original na ko nga putris. So giilisan ako sa bracket, gi-align lang dayon. So diri din naka-attach sa akong muffler bracket. Kadulong diri. Kini improvise na ako ni tamakan ako ni sa diri. Sa una niya. Wala naman nagamit ang disc brake diri, wala may caliper mabutang diri. Siyang brake master, so ako na lang gihimo siya og bracket sa muffler. Nindot sa tanawon. Kinsa kong namban daghan nang utana nganong mura kunog daing og porma. So kini ako lang ni siyang gipabutang, gipadugang nako. So nindot ni siya og tingog. Ako na lang ni siya paandaron karong taud-taud para makadungog sad mo. Padulong dire, big elbow na siya. Oh, kita ninyo bisag anaon ako dili gid siya makumkum tungod kay big elbow kay siya. Sa Raider 150 ni nga elbow akong gamit, gipa-improvise lang ako dinhi para magamit siya sa Raider G. Then usa pa mga amigo, mga amigas, so kuan siya nawala ang akong limiter sukod pagtaod na kuan ni. Naman ko actually na ako stock, akong stock inani gyud mo kadako ang elbow. So panahon gitaod akong stock tungod kay gimingaw man kuan ni akong tingog sa akong open pipe good, gusto ko magsaba-saba. Pero ugma ako ra gyapon ning kwaon, ilisan ako nig stocks kay madto kog sintro. Sud na madakpan na punta did, madakpan unya ta na delikado. Sayang atong restro. Then ang akong rear disc brake daghan ang utana kung asa ni. So kini sa Raider 150 ni nga converted. Kani nga hub sa Raider 150. Sit na ni 2,000 ni siya. Bali 2,000 akong nagastuan ni kanilang og kini apila ni. Ug pa sit up. So ang bracket na diri na ako gibutang. Adiaw. Daraw to raw kanyo. Una ang bracket kay para dili bitaw siya makita para ignon nga original gyapon sa style ba. So then gipa-undernet tapos nako kay daghan ang utana kung asa akong unsa daw ni akong gamit niya undernet. So wala sa tinuod lang wala gid sa sigo ng undernet. So ako lang nang itag pamaagi nga maka-undernet siya. So akong gamit nga undernet sa kuana sa 135 katong classic 135 sniper. Muna siya ang gamit na ko nga undernet. So muna yung full design. Okay mo sa tanawon. Then ang akong pag-ilis ako sa hub sa disc brake Raider 150.
Ang akong original wala gid siya na usab, mura gyapon siya akong original. So dili na ako mag-ilis ani og lain pa nga sprocket kay nindot man akong top ani, halos gakaabot man ko ani og 133 so akong top. So dili na ako kinahanglan pa mag-ilis og another sprocket, okay na siguro ni siya. So muna siya dayon ang akong kini nagkanang utana kung giunsa ko na ako na baligya ni. So wala gini baligya katong daan nga tapaludo na ako sa una, wala sa gikating, gipayunan lang ako. So gibutang lang ako sa bracket dinhi kay para sa complete number saya man nagparehistro man ko. So dapat iplastar mo sa butang kay di man sa renew sa LTO hindi na anak. So ana lang bago ni siyang hugas pod mo nang medyo gwapo sa tanawon. Then ang edad aning motora is almost 3 years and 9 months. So igo-igo na po siya na pagserbisyo. So sa ako lang murag wala pa siya kayo nang itawog maintenance tungod kay kada bulan man sad ko ga change oil para likay sa ilalom sa makina nga dili siya mag itom-itom. So clean hinlo kay ni akong dinhi abrihan na to para makita gini niyo. So gahi kay sa abrihan guys. So di na lang. So at least nga sa almost 3 years and 9 months niya hinlo kay ang sulod sa makina ni. Mos katong pagpa-abre na ko dinhi kay akong gipatune up. So hinlo jud guys siya. So ang mga mekaniko ni bilib pud gamay kay ngano ko nang hinlo kayo. Pila kabalo nga kada bulan ko ga-change oil. So pila ra man ang oil, pila ra ang PT bulan ni 650 pag mag-ilis ka og kanang say tawagan na filter ay pa man ka matubil og 800. So akong oil filter akong gamit racing filter 1 year siya ilisan kay ang iyang screen is gamit niya screen is kuan siya kanang steel. So di sa dali madaot. Dagan pud ang utana kung unsa akong ligid nga gamit sa atras. Sa akong ligid akong yantas original pa ni akong yantas. So akong ligid mo na siya ang size 60 by 80. Kita ba? 60 by 80 by 17. Parehas lang sila sa parehas lang sila sa harapan. Yan. Parehas lang sila na 60 ito. 60 by 80 by 17. Parehas lang. So kumakasya naman siya at okay naman yung takbo niya. Yun yung pag ganyan yan yung kanyang mga kung inaana na yung mga ligid medyo okay na yung dagan, mas gaan siya. So mo lang na guys. So please like and subscribe. So kada caliper diani kada brake master nani sa kaugalingong brake switch na pilang pikas nagyapon na raw kana kung side mirror improvised side mirror na siya. Kini sa Raider 150 ni gibangagan lang ako dinhi para okay sa tanawon ba. Nga naman din akong stocks ako sa padaron akong muffler para makadungog mo sa tingog para dilisan mo magmahay kung sa tingog sa akong muffler. So okay guys, kung kinsa to nakabalog na ibaligya ang speedometer diha guys, paki PM lang ko kay mo palit ko wala na jud ko speedometer. Tulor ka tuig tama na akong speedometer na daot na. So ito na. Pandaron na ako siya ha. Okay. Uy, ayaw ah. Yan. Yan ang tunog ng aking muffler. Hindi lang ko magsaba-saba kayo kay masabaan ta. Hindi na
sa gamay para